Sa pikas bahin mga kailangan karong adlaw magod taas naman sa di may galang presyo sa diesel o gasolina. Atong balikan o check nga ato mga kabanan mga kailangan alang sa mga gas stations no. Kay og mag-taas o mag-increase or mo rollback mga higala. Diga pon magkapariha ang mga gas stations muna atong susihon karon mga sukid tigpaminaw. Atong kumustahon no og asa karon ang ato mga kabanan diri sa may Shell, mao man ni ang tulo ka mga dagko mahigala nga mga gas stations, ang Shell, ang Petron og ingon man mahigala ang Caltex. Atong i-check mga higala kumusta ang ila karong presyo no sa produktong petrolyo mga sukid tigpaminaw. Si Idol Tweety dasto nga pikas linya gikan sa Shell mga kailan tong check mga kailan karon og kumusta diya sa may Shell. Yes, Idol Tweety. DYHP Tatak RMN Report. Attorney Rufil, makaguol nga kabuntagon karon alang sa tuwa mga drivers ug mga bihero-bihera kay tungod doon na po'y pagsaka sa presyo sa krudo lakit na ang gasolina. Attorney Rufil, kung last week Attorney Rufil ang ato ang mga presyo anara sa 86 sa Shell fuel save gasolina. Karon Attorney Rufil, doon na presyong 88.90 centavos. Uy. Ang kini pong sa Shell V-Power gasoline Attorney Rufil kung last week 91 pesos punto 30 centavos ra karon 93 pesos punto 50 centavos na po Attorney Rufil. Samtang ang kini Shell Fuel Save diesel kung last week kay 79 pesos punto 70 centavos karon naa na gyud sa 82.30 Attorney Rufil ang presyo. Ang kini pong nasa may Shell V-Power diesel kung last week kay 86 pesos punto 10 centavos karon kay 88.70 centavos sa pod ang presyo Attorney Rufil. Lakit na pod ang Shell V-Power Racing ning saka pod ni Attorney Rufil kung last week kay 52 pesos punto 20 centavos karon isaka og 54 pesos punto 40 centavos na Attorney Rufil. Na ay 2 pesos kapag saka ang kining presyo sa gasolina o sa crudo mo nang nga tuwa pong mga drivers kay medyo nag-all na pod karon kay basi na iguman karong adlaw Attorney Rufil ang sunod semana musaka og samot na pod mo na ilahang gikagulan. Ano yung magkagool ron? Makagool gyud Attorney Rufil kay lagi nalipay na tata kay ni ubos na ang presyo aning crudo o gasolina apan karon naginahinay na pud og saka mo nang nag-uol pod gyud ang kini mga jeepney drivers, sa mga modern jeep drivers, sa mga habal-habal drivers, sa mga ride healing riders Attorney Rufil kay lagi ang plite ra bawa ra gyud ning saka Attorney Rufil mo na ilahang gikagulan mo bitaw kanunay gyud nga doon na putay makita nga mag protesta kay tungod wa pa ginibalik sa kining presyo gyud sa una ang kining sa gasolina ug sa crudo. Sumurag mingaw ron ang Shell Idol Tweety. Mingaw ang Shell karon na Attorney Rufil kagabi kay doon na may nakakuha naman po sila Attorney Rufil nakabalita naman po sila nga doon ay pagsaka karong adlaw mo na nga doon ay mga ning linya kagabi apan sa pagkakaroon perting ningawag dinhi sa may Shell po sa dinhi sa may Escorial Street barangay Capital Site ning Dakbayan Sugbo tungod po daning pagsaka Attorney Rufil ang uban kay nakapa gasolina naman good sila kagahapon. Insa ka Attorney Rufil ang atong kadalanan mingaw pa pud karong mga puntuha. Siguro kay tungod na nasagmuyo pud sila sa kining pagtaas na pud sa presyo aning gasolina ug sa crudo. Na naghuwat ra ganina atong mga gasoline boy dinhi Attorney Rufil sa may Shell kay lagi wala pa sila kaning customer nga nagpagasolina. Murag mingaw. Pait ni pagsaka hopefully Attorney Rufil nga mobalik na ang tagid ni kay mo lagi singgit pud gyud sa tuwa pong mga drivers, sa mga konduktor, pamilya nila nga moubos lang pod o mobalik na pod gyud sa presyo kay mao gyud na ang ilahang gikalistan karon. Okay. So far Attorney Rufil mo na ang ato ang latest update dinhi mismo sa may Shell Escorial Street barangay Capital Site aning Dakbayan Sugbo kini yung Idol Tweety sa ayat sa 93.9 og DYHP RMN Cebu Tatak RMN. Salamat Idol Tweety sa imong report gikan sa Shell Station mahigala mo tabok ta dito sa Petron. Ato kumustahon mga kailangan kay kining Petron mga sukid tigpaminaw medyo og moingog increase dili man kay ni sa mo kusog mo increase. Ang kusog-kusog may gala kining Shell o kining Caltex at usahay mo kusog pero atras ang gani murag hinay pod mga higala.
Atong kumustahon ang Petron kay kining Petron mao man ni dunay refinery din sa ato. Ato kunong i-check og kumusta man ang ilang presyo. Dasto linya karon si kasamang Jane Gallardo. Yes, kasamang Jane. DYHP. Tatak RMN Report. Yes, radyo man natin ni Rufil, murag na anda na gini nato nga kada semana na kita mukuha og update sa mga presyo sa ato ang gasolina ato ni Rufil. Karon nahimutang ta dinhi sa may Petron, dinhi gyud mismo sa may barangay Kamputaw ning Dakbayan sa Subo tungod kay ato pod nga Tagalog pagtagad ang presyo karon sa diesel o gasolina ato ni Rufil tungod kay murag nakaminguhoy gyud karong adlaw or karong semana huna sa ato ang mga drivers ato ni Rufil kay medyo dunag gyud pagsaka. So katong niaging nga semana ato ni Rufil kung ang ilahang presyo sa diesel ni gumugong dito tanan wala gyud pagsaka pero karon ato ni Rufil ni balik naman pud noon ni og saka bisan pa man og tag-dos ra ni ato ni Rufil no pero murag bugat-bugat na gyud ni sa ato ang mga kasamag mga idol ilabi na Bugat-bugat yun. Mura ning kalakihag adlaw Martes, mabalik na pud ang mysterious kasakit. ni kung ano ang tata sa misteryo sa Kalipay ato ni Rufil karon balik lang sa sa kasakit karon ato ni Rufil atong Tagalog pagtagad ang ilahang presyo ang ilahang diesel max ni atong niaging semana ato ni Rufil nara ni sa 77.80 karon kay ni saka man naana sila sa 80.50 so nibalik na pud sila 80 ato ni Rufil Sa mga 3 pesos gyud more or less ang saka. So, 3 pesos ginato ni Rufil. Ang kining ilahang turbo diesel, pag niaging simona, kay nara ni sa 80.80, karon na sa 83.50 ato ni Rufil. Yang ilahang extra advance, niaging simana na sila 82.70, karon ana sa 84.90. Ang ilahang XCS, nani sa 83.70 pag niaging semana karon na sa 85.90 at ni Rufil. So hapit good or mga tres ang ilahang pagsaka pod 2 to 3 kapin gid ato ni Rufil ang ilahang pagsaka pero taliwa sa pagsaka sa maong presyo ato ni Rufil atong nabantayan gid diri permi sa Petron diri sa may barangay Kamputaw di gid sila mahugsan ato ni Rufil og magpagasolina kayo kung kumpara man kun dato po ato ni Rufil ba kumpara man gid niya mamili man gid ang atong mga drivers o katong makasave sila medyo mas minus yun dinhi sa may Petron ato ni Rufil kasagaran atong maabdan gid dinhi kay ganihang puntag daghan kay tag nakita dinhi ato ni Rufil bisan pa man nga nakahibaw na sila no nga dunay pagsaka sa presyo sa ato ang lana karong adlaw duna gihapoy maglinya gihapon na ang mga drivers nato gikan sa mga motorista kaning mga private nga sakyanan dinhi sa may Petron ato ni Rufil sa may barangay Kamputaw ingon man ang ato ang mga taxi drivers may iyahay gihapon sila o linya dinhi sa maong gasolinahan. Mao na giingon nato ni Rufil no pag niaging semana kay permi man kita mo hatag og update sa ato ang mga presyo sa gasolina diesel nang hinaot ang data nga karong semana kay mo ubos kay wa pa man gid nabalik sa normal apan mao giingon nato ni Rufil nga way kasiguraduhan ang tanan kay pareho aning ga-expect nga ubos pa maayo ning presyo sa ato ang lana pero unsa naman po ni karon nga ni saka naman po dato ni Rufil Ang atong tatong gi ampo kasamang Jane nga nag-anam nag-ubos hantod mo balik daw ta sa original price pero karon ni fluctuate man hinuon ni. Karon ibalik naman po ta ato ni Rufil sa kining pagsaka matod sa report po ni Idol Tweety kaganiha mingaw ang kadalanan gikan dito sa may Iscario Street pero sa ato pong sinabi din niya ato ni Rufil medyo inanagid no dili kaayo nga kadaghan ang gikaron siguro tungod pod kay walay klase or baka kayo pa kaayo ato ni Rufil o baka tungod na pod sa pagsaka niining maong presyo sa ato ang lana so mao na kanang makuyawan ang ato ang mga drivers sa pag sugat na pod sa laing semana ato ni Rufil kay way kasiguraduhan kung muubos ba or mutaas ni ang presyo sa atong lana sa umaabot pa nga mga semana pero bisan pa man or taliwa sa pagsaka o pag-ubos sa
mga presyo Attorney Rufil, why laing mahimo ang atuang mga kasamag mga idol kundi magpadayon gihapon Attorney Rufil para makasurvive kita. Hinay-hinay lang kita Attorney Rufil pa na unta no dungog gihapon atong pagampo ang atuang paglaom nga mobalik na gidunta ni sa normal alang pod sa pagtabang sa atong mga kaigsuonan na nanginahanglan gyud labi na kadtong mga nanginabuhian na nakinahanglan gyud diining maong mga gasolina Attorney Rufil. Ano mga pag-ampo, mga paglaom, mura nang tinubagan na kasaman Jane sa Miss Universe, ha? Mula na practice na kanang dapita da ay. Daon lang nato Attorney Rufil kay basin karon madunggan pa ko ninyo sa gasolinahan basin pohon. Pohon. Attorney Rufil, maorig gihapon ang mga iso gihapon sa atong palibot ang atong tagahan og pagtagad Attorney Rufil. Mao na ang atong update Attorney Rufil dinhi sa may Petro na particular dinhi sa may Barangay Kamputhaw ning Dakbayan sa Subo. Kauban ako sa tong Armen Patrol at Speed Pilot Radyoman Jesse Sumampong. Ako sa bangin yung Radyoman Jane Galliardo, DYHP. Tatak, Armen. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Okay, salamat Jane Gallardo sa imong report. Straight to the Ato sa point. i-check mahigala usab ang gas station sa may Caltex sa mga higala. Nining mga orasa human sa Shell o Petron ato i-check usab ang Caltex. Pero bidano dako ang ampuuno nato sa Middle East karon mga sukit tig paminaw kay gawas ining depreciation sa peso inday ken problema sa ta sa ka-volatile pa sa isgutanan sa Capside Kalinaw didto sa Middle East. Labi pa inday ken nga murag nibalik og tapsing dito mga higala sa Strait of Hormuz, ha? Ginoo ko, ha? Mura man gud og matandog ta mga kigalaan, makuyawan ta mga higala doon na po mambutog balik ang mga missiles dito mga sukit tig paminaw. Kay kitang Pilipinas sa di ta maigo, buyag lang. Pero ang atong bulsa, ang atong tiyan may maigo man gud mga higala. Tungod ining krisis mga sukit tig paminaw, paitagyo na lang hinoon. Unya hinoon kita mga Pilipino bisag magkalisod mga tawa man lang gipunta, ha? Unya impeachment lang gihapon ta. Bahala maghila ng kalibutan. Okay ra na mga kigalaan kung mo lagi na gukuro nato ni mga kurakot. Pero mayo ang tao dili selective. Gukod sa mga kurakot iapil po tong flood control. Kay mao ni mga tawhan na mahigala daghan na bagid ni. Mao ni mga tawhan na nakahatag og kadaot. Ining atong nasod mga sukit dig paminaw. Straight to the point. Paita karon taon na ning atong komentaryo mga kigalan ato sa tagag pagtagad ning atong report gikan sa Caltex. Lastong linya ron si Radyoman Paul Lauropol. Kumusta diha sa Caltex Paul? DYHP. Tata. RMN Report. Radyoman Attorney Rufil, live karon diri sa Caltex Gasoline Station along MC Quinco Avenue o Tipadilla ning atong Dakbayan Sugbo. Ilista sila sa ilang karaang presyo sa ilang gipamaligya ko diri nga kuan Attorney Rufil no kini ilang diesel, ilang silver kay mao man ang mga pangan sa ilang mga kuan diesel Silver, onya, platinum. Silver, onya, platinum, gipangilisan pa ni nila. Sir, sawa pa ta mag-ilis, pila man na atong presyo dyan diri sa atong produkto sa lana. Sauna. Sawa pa ta mag-ilis, ha? Ya, dayon, ari dayon ta sa nag-ilis na ta para makuha na itong pilay saka po ninyo. Sa among kuan iso sa una sa diesel 98.92. Karon? Ya karon tubo mi kuan 100. Ya sa Ila tayo wag tangon. Okay, kuan. 266 ba to? Tubo mi og 2.66 Sa diesel ni. tadi sa kuan no dili sa diesel. Diesel. Oh, Sa aning silver. Mao na ato gasolina no? Silver. silver gasolina. Sa silver gasolina
92.88. Oh. Unya, Sa Bisaka ug Guan 2.21 karon. sunod kini platinum mo ni atong kanang ordinary lang gasolina. Ang platinum is mo special. Amo ni special mo ni kusog-kusog ka mo padagan ani sir. Special man. Times 2 yung tikron na ni bro. So, sa una pilam ning platinum tawa pa ta mo saka. Sa platinum na mo na is 97.82. Karon with upo na siya ug Guan 2.21 ay mo siyang 100.48. Salamat kayo. So mo to atong in charge diri Attorney Rupil sa Caltex Gasoline Station. Mao na ni ang mga bag-ong presyo nila diri atong Osborne diesel 101.13. Silver nila 95.54. Yan ya kining special nila gasolina, kining platinum gitawag og platinum 100.48. Mao ni ang ilan ang pag-urong presyo sa gasoline station, ining Caltex gasoline station, gani may mutang sa may MG Quinco Avenue o T. Padilla ning atong dakbayan. Murag mingaw daron Paul, way nagpagas apol o na naghanra. Ay nagmotor diri Attorney Rupil unya na ay taxi diri. Kumusta man ka ang panaksi? Sir, kumusta ang panaksi? Kay panaksi ron. Listener ni nato sa tiga nato. Richard Canasa. HP juga. Oh, di HP. Kanabuntag. Oh, Tony Rupil. Oh. Pak. Ako kada t-shirt diri na katagaan ta tigag t-shirt pa mag-drive ka pa. Ang among subsidy, wa pa madawat, attorney. Oh. Dawat? Wa pa madawat. Uy. Hanto doon, wa pa madawat. Mga taxi driver, reklamo kay wa pa madawat. Uy, Ang mga motor ay na. Naala ang mga motor, Oh, mga taxi driver wa pa. wa pa. kano sa amang ko no? Ang sa taxi drivers. Grabe kayo mo kasi sa LTFRB. Sa DSW o sa LTFRB, Wa pa'y abiso. wa pa. Uy. Uy, gidangat. Ang reklamo mga taxi driver talaga karon na, mahal kayong gasolina. So may paagi na lang ninyo, buhay pasahero. Awa standby. Ya, Wa day ka atong inyong grupo sa cellphone gani nga. na to'y grab. Di, na to'y grab. Napoy grab, oh. Oh, niya po, nguban ka ng kilo. Mansong partners ko sa Silo, Attorney Rupil kayo, taxi dool sa SM, na pasahero, up and down ang kuan. Iyon ba hotag pasahero ba? Mm. Pero kuan dyan tungkol pagsaka ni, apektado yun. Apektado. Tanang driver, apektado. Abi na mo og natagaan na og ayuda. Sabi na taxi, kaya nagana mo kompetensya, no? Taga-pisensya. Palabang, angkas, mubit. Oh, napay grade taxi. Dagan kayo. Bisan sa kalisod sa taxi driver, tay, o sa may imo encourage lang yapon sa imong mga kauban taxi driver nga. Amo mga driver, alam mo ka-discourage. Kay, paano mo diapon? Kanang, kumbati lang na po eh. Oh. Sige, salamat Sige. kayo si Richard Canasa. Salamat kayo, Sir Richard Canasa. Ato tong listener nga taxi driver Attorney Rupil sa diri sa Caltex gasoline station nagpingit po down sa kataas na sa gasolina, no? So mao ni atong situational report diri sa Caltex gasoline station. I'm Chiquenco Avenue, T. Padilla. Ako inyong radyoman, Paul Lauro, DYHP Tatak RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Okay, salamat Paul Lauro sa imong report. Kadto mga higala, direct from the horse's mouth gito Indaykin. Ha? Gikan yung taxi driver, wa pa may nadawat gyud ay sila. Nga ayuda mga kigalaan. Mo na nakaingon ko, lahi ra lagi gyud og pag ingon nga mosaka ang presyo sa mga produktong petrolyo, gitangtang dayon mga kigalaan ang mga taxes dinha para tanan makabenepisyo dayon. Automatic ba nga nakadawat na yung benepisyo sa gobyerno? Kay kana ko muhatag mahigalag ayuda day. Pila man kuno ihatag ayuda 5,000. Ina na. Nya pila naman nag-adlaw ng 5,000 nimo inig tubil nimo. Nini nagmahal ng gasolina mga higala. May magkatubil kag kausa kaduha ana.
Nalahi gyud to mga kaigalaan o gitangtang dayon ang excise tax, gitangtang mahigala ang VAT. Indamintay mga sukitig paminaw. Total maluoy Ginoo mga higalag mo. Back to normal na ta, di ibalik na lang sa diha. Magkakaroon nga ni askalisod, paspas ba ang pagtangtang kaya na naman emergency? Ha? Emergency naman ta mga higala nga sitwasyon. Pero wa, so antod doon ni ay ato na dawat nga report, gikan mismo mahigala sa usa ka taxi driver nga atong listener sad mga sukid tig paminaw, si Richard Canasa, hantod doon wa pa nila madawat ang ilang ayuda nga gipasalig sa gobyerno ngadto nila. Straight to the point. Nankong hatag pa unta mahigala nga walang tay ayuda sa ha pero atong tantangon ang VAT ug ang excise tax awa automatic dayon. Naa dayon. Ha? Ma-feel dayon mahigala sa tanan. Di lang sa mga taxi drivers kundi tanan. Ang ila magud mahigala mingon man dili lang sa kay kuan mawa mi og kuan ang atong koleksyon madaot wa nay masuod sa malita. Di gyud mapaalkansig kolektas buhis, ha? Unya dito ang atong buhis mahigala tuwa gisud sa malimalitang kwarta. Kini agi ta man ni katawa mga higala, sakit gud sa tong paminaw. Pero mo nay kuan ha, ang ilang rason nga nung tangtanga na. Bigyan nato may galag mo ni panawagan sa atong drivers at atong transport sector nga tangtangon ang VAT ug ang excise tax. Wa gyud. Ang excise tax tangtang mahigala, ang LPG lagi ang kerosene. Ang gasolina mahigala ug diesel wa gyud taon. Nga maoy labing kinahanglan mga sukit tig paminaw paita. Straight to the point. Sus Ginoo ko. Mao ni mahigala ang mga sitwasyon na to, no?